Kapin 400 ka magbanay ang apektado human gibaha ang upat ka mga barangay sa Zamboanga City gumikan sa kusog nga ulan. Ang detalye sa report ni Efren Mama. Sa viral video, emosyonal nga gipakita sa tagtungod niining usa ka balay ang epekto sa dakong volume sa tubig baha nga milunop sa ilang panimalay sa usa ka subdivision sa barangay Tumaga, Zamboanga City adlawng Lunes gumikan sa kusog nga pagbundak sa ulan. Ang taman hawak nga tubig baha mihumol sa ilang kubo nga anaa sa gawas sa maong panimalay. Nahumol sab sa baha ang ilang puti nga van. Sa sulod sa ilang balay, nang lutaw sab ang ilang sofa ug ubang mga gamit. Gani sa aerial video ni JMDL, makita ang kahalapad sa mong pagbaha nga milunop sa daghang mga kabalayan sa mong subdivision ug sa mga kasigbit nga laing mga subdivision sub sa maong barangay. Matud sa Zamboanga City Disaster Risk Reduction and Management Office, nahugno ang usa ka dakong perimeter fence sa maong lugar hinungdan sa halapad nga pagbaha sa maong lugar. Initial report na binigay sa amin, which we also verified, it appears na yung perimeter fence ng subdivision collapsed. So yung water receded to that area, and then it affected not only yung isang subdivision but also it affected also yung adjacent subdivision. Busa, ipaubos nila kini karon sa investigasyon. We have to investigate. We have to do actual site inspection only, possible by today or tomorrow. Once the waters have receded, and we can see for ourselves ang cause flooding in that area. Ang maong barangay nalakip sa laing tulo pa ka mga barangay nga apektado sa baha nga mao ang barangay Lunzuran, Divisoria ug Bualan. Sa tala sa CDRRMO, miabot sa 408 ka magbanay ang apektado. Ang uban niini namalik na sa ilang panimalay human hinay-hinay nang nihubas ang tubig baha. Hinuon walay naangol atol sa pagbaha. Sumala sa pag-asa, habagat ug localized thunderstorms ang nagdala og pag-ulan sa Mindanao. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak, 1 Mindanao.